Kana bitaw nga atong pagpangalagad mga igsoon nga dili makatulin-tulin, dili makapadayon, gamayng bikil, dali ra kaayo mapukling, huyang, walay kusog, no? Biklonon kaayo, tandugonon kaayo. Unya walay kalipay sa pagpangalagad mga igsoon. Unsa man na nga mga klase o unsang mga butanga nganong naa may susama na ana nga ma-encounter nato sa atong mga kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Mga igsoon, kana nga klase nga Kristohanon mao kana sila ang mga Kristohanon nga ang mga kasing-kasing naputos sa pagkamagulanon, naputos sa pagkabalaka, naputos sa pagkalawan, no? Naputos sa tanang mga dili maayong naa sa pagbati niya. Puro discouragement, naputos, walay kalipay mga igsoon tungod kay naggapos sa mga kagulanan, naggapos sa mga kabalaka, nga puro na lang kabalaka mga igsoon. Kay pag once nga ingana ang naa diri sulod sa atong kasing-kasing, dili gyud ta katulin sa atong pagpangalagad mga igsoon. Kay nganuman ang atong kasing-kasing naggapos man, dili kalihok, naggapos sa puro kabalaka. Muna nga ang pagtuo dili makalihok ang pagtuo, ang pagsalig sa Ginoo. Kay naaman diri sa kasing-kasing ang puro kahadlok, kabalaka, kaguol, gamayng hinungdan, bisag dili gud kayo sa ingon nga dako, ibig deal na dayon. Himuo na dayong problema o kagulaan na gyud dayon. Ug kana maunay mo resulta sa pagpangalagad nga dili makatulin sa iyahang journey sa pagpangalagad tungod kay naa sa kasing-kasing depekto, dako kayo kadaot nga naa sa kasing-kasing. Muna mga igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan alagaan nato, i-care nato atong mga pagbati, no? Kay dili lang ang madaot ang atong spiritual life. Pag once daot ang kasing-kasing, dili lang spiritual life ang madaot, pati po ang atong lawas, ang atong health, madaot po na siya mga igsoon. Kay maapektuhan man na, kay nagsigira man tag kabalaka, kagul, kahadlok. So, asa man taa na paingon mga igsoon, kung mao na nay bation nato. Kay wala man tay salig, wala tay pagtuo, no? Kay maumay naa nag-drive sa imong kasing-kasing. Muna nga likayan nato na siya mga igsoon uban sa tabang sa Ginoo nga kana nga mga pagbati, kana nga mga emosyon malikay na, nga malikayan nato na aron kita makapadayon sa atong pagpangalagad ug nindot kaayo ug gaan ang atong pagpangalagad bisan daghan man mga sulay nato sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Padayon lang ta mga igsoon ug hatagan nato kagawasan nga mahimo tang malipayon ang atong mga kinabuhi uban ng Dios sa atong pagpangalagad.